ma. Ganun di ay. Unsam di una-una ni mo nga nakaingon mo ka na, ma. Dugay na gud kaayo mo. Unya, wa gid siya mangitag paagi nga muanhi din, he? Aron maila-ila, mi? Tingali bayag minyo na siya, ha? Oh, ma, imposible. Dili minyo si Mayumi. Aho, paanhi adin, he, aron dili ta magduda. Unsa? Nalain na si mama ni mo nako. Oh, Mayumi. Ngano ko nung di gid ka makahigayon og atos amo nga taod-taod naman unta ta. Mao ba? So, unsa man? Kanus am gid ka plano mo atos amo? Mag-text lang unya ko nimo. Basin, pwede ra karong weekend. Sige, babe, ha? I-sure ba yun na, ha? Kay, mag-expect yun sila sa mama ni mo. Ganahan na kayo silang... Mauday ni si Mayumi. Uy, kagwapa guday aning imong uyab, Vincent. Salamat, tita. Siyempre, ma. Mayo ba kung mamili? Ay sus, baya ka hambugero, baya nimo, no? Pasensya na, tita, ha, kung karon pa kumakaani sa inyo. Ay, okay ra day, uy, Mayumi. Saon nga, ikaw pa manggoy unang nauyab sa among anak. Maong ganahan kaayo ming makaila nimo. Og nalipay kaayo mi karon nga nakaanhi ka na gid sa amo. Sige na, ma. Pakan-asa Miss Mayumi. O pagstorya lang unya mong tiwas inig human. Nahala, sige, sige. Babe, thank you, ha? Nga nihatagid kag time aron makanis amo. Nalipay kay sa mama nga nakakita igid siya nimo. Nalipay sa ko, babe, nga finally, na-meet na gid ako siya. Lingaw mo rin kastorya sa tita, no? Oo. Mao pa ganang iniinyong panagkita. Sa mo dakon, magkasuod na gid mo. Maog yun. Ohon, babe. Ipaila-ila na gid ka sa tibuok nga pamilya. Aha? Nisoroy ka malagi din sa amo, auntie. Ay da, nisoroy ko din hidong oy kay mas stress ko sa bay. Imo ko yuan ay. Hapit wa na ikadunol sa bay kay gihuro tingali na niya siyang babay. Oy, unsa to akong nadungog, ha? Doon ay babay ang imong bana? Titi, Kanus alang ka nahibaw? dugay na ti oy. Gikapoy na ko badlong. Sige pa maghapon na sila bisan giatubang na nako ang babay. Uy, kabagka gud ang naong anang babayhana gud. Bisag pamilyado ng imong bana, may kiringking gihapon siya. Ma. Nganong karon pa man ka nisulti, ana, ha? Ginaibaw man kung ikaw gi mo palit sa away. Muwa ko musulti nimo. Mao na diha. Yanuho na lang kasi mong bana kay dili man gud ka kamaong mo yaw-yaw gud. Ma, gusto na, uy. Ni ani ganin nas Auntie Jennifer. Aron, mawa yung stress dito sa ila. Di mo naman hinungyaw-yaw. Ay makalagot man gud. Sultihion niya kung kinsa ng babayhana, ha? Kay kung wa siya makatilaw sa kasaba sa asawa, anhi siya maguwang sa asawa. Tan-ahon tag-asa na siya kutob. Ma. Ambot basad nga nung wa man mo maliwat na ako, eh. Nga ako mo yaw-yaw mangyog ko. Di mangyog ko ganahan na lang magpaitoy-itoy lang. Ti. Ma, gusto na anak ma, uy. Problema na nila ni Auntie og Tiyo. Dito manghilabutan. Ay na, dili gina pwede na ako, Vincent. Makita gyud nila akong tinuod nga kinaiya kung naay usa sa akong pamilya nga pasakitan. Hilabi na gyud kamo nga akong mga anak. Ma. Oh, Vincent. Kung dili ka busy, bisitaha o niya itong imong iyaan dito, ha? Pangumustahat. Hayop ka! Hayop ka ba tagnaw? Huwag kayo uwaw! Huwag kayo uwaw! Si Sura! Auntie. Sura! Si Tiyo. Ay, kung kita ha, Jennifer! Ginoo. Tingalig, madapat lang si Auntie. Ma! Di, dito! Si! Suwayig, sumbang si Auntie! Ano kita may tigi? Vincent!
Luoy gud sa mong iyaan. Mao lagi. Luoy gid kayo ang babae nga mataymingan og lalaki nga way ayo. May nalang gani nga swerte kayo kanimo, babe. Kanahibaw ko nga ako gid ang imo. Siyempre, no? Mangitap gid kog lain nga wa na may makalabaw pa nimo. Sus, atik-atik. Pero thank you, babe. Ato day babe. Adto niya sa bay ha kay birthday ni mama. Special mention na bagid kang mama kay gusto gid siya nga naa ka anak. Oh, sige, babe. Mato ko, ana. Babe, paunsa may gusto ni mama niyo. Ano ba, na ako'y idea kung unsa ako ihatag nga birthday gift. Ay, ikaw rin bahala, baby. Dingod kayo nahilig sa mama og palit-palit ko. Ikaw na rin bahala, okay? Oh, sige. Ako na bahala, ana, babe. Dali na. Uy, kago pa may kagpalit og gift, eh. Ganina na nagpaabot sila sa mama ni mo og ang akong auntie. Dali, sunod na, babe. Mao ba? Sige, sige. Mga auntie, uncle. Ang akong uyab si Mayumi. Mayumi gyud ka ha? Or Grace? Or unsa man? Oh. Basi napakailaing pangan nga gigamit. Aron matabunan ang imong tinuod nga pagkatao. Auntie, unsa ni? Jennifer? Unsay buti pasabutan ni? Gusto lang ta mo pahibawon ati og Vincent nga kanang bayhana mo ikabit sa kumbana. Pero ayaw mo kabalaka. Dili ko mangitagubot dinhi. Gusto lang ko mahibaw mo sa tinuod niyang pagkatao. Wa ko mahibaw kung unsa gyud na siya pero mas maayo nang mahibaw ka Vincent nga kanang imong uyab babae sa na sa imong uyuan. Unsa? Vincent, pagawasan na siya din ha. Pagawasan na siya din sa bahay. Mayumi, unsa ni? Vincent, sorry. Kabit ka sa akong uyuan? Tinuod mo day. Kusog mo na itong imong uyuan ako. Pero wa ko mahigugma niya. Huwag ako. Unsa makumparan nimo? Ikaw ang akong love. Ikaw akong tinuod gagay ko pa, Vincent. Kung mahal ko nimo, dili unta ninyo pabuhat ako. Kamu pa ba, ha? Oh. Vincent, mahal kaayo, tika. Ayokong biyahe. Kung mahal ko nimo. Kung mahal ko nimo. Pakibuwag niya. Vincent. Kana, kung mahal ko nimo. EC RMN Davao. Radyo mo nationwide. Mao ka mga higalang kaagi ni Vincent nga taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, maging sino ka man.